Si Migo Kulapo papilo na ko competition. Dako ra bag premyo mga idol. Dahil competition ito semua, ugma. Competition ba? Ano man? Dako premyo. Dako premyo dol. Mauna ning panahon na nga magpakitang ila si Migo Kulapo para makadawat na po siya og premyo. Buhatang sila og 50,000 sa first prize, 30,000 sa second prize, og 20,000 sa third prize. Simple man ang kuhan buhaton nito ko. Competition. Mag-competition, tulo ra ka contestant mo ikuan. Magabot. Na mo premyo tanan. Magsangag ra mog bala. Same 16. Bala same 16 ba sangagon? Ha? Tagmutika ba? Ha? Unya ako siyang gi-explainan ug unsay buhaton ug unsay daugan. Ay da, dili gid palington niyang bugan. Kaha, mantika. Iso di mong bala. Sangagon. Buto-buto. Oh, magbuto-buto man ako, di ka maigo. Premiuhan ka. Si Migo Kulapo ni aksyon ka palaka basi mataghapan unya siya. Daghan ra ba ang bala unya walay mata. O sa gatos ka bala sangagon. O sa gatos ka bala ba? Madang, Nigoy. Uso ni. Madang. Burag popcorn ba? Kung di ka maigo tong bala, ikay first prize. Ya kung kahitan ka, second prize na lang. Og ba 50-50 ka, third prize. Oh. Ha? Dili ko lumada, kay delikado ko nun ang trabaho. Or mang balas M16. Oh, suna ka na. Ning tungura ako na siyang pahunaton ug makaya ba niya mga idol. Madala dili. Orang Pasko, Migo. Ang Tama, oy.